higala, kumusta? Mayong gabi kanyo tanan. Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios, kami nalipay ug nagpasalamat nga sa gihapon ang kahigayunan Ginoo. Nahimo kining mabulokon sa kangit-ngit sa kalibutan, diin ang kini nga programa magapadayon sa pagsulti sa kahayag sa kamatuoran. Tuguti nga kini nga programa mahimong instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit nga mapaabot sa mga puloy-anan Ginoo nga nagkinahanglan sa imuhang pulong. Tuguting ang mga nagapaminaw, mahangpan ug masabtan nila ang mensahe sa kaluwasan o pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga dinha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa among mga pagampo, pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa unahan ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? By the way, belated happy birthday ni Ma'am Daisy Bunukan ug Ninong Duming Bunukan. O niya, salamat sa inyong pagpaminaw. Niya, salamat po drone sa pagpaminaw ni Brother Goody Verioso. Usab akto ang ni Ma'am Langging Likigan Gahob. Ma'am, thank you so much sa incentive nga imong gibilin kang hanilin dito sa Aguho. Ma'am, ako nang nadawat, ma'am. Salamat kay mama sa incentives, ma'am. Kung sa Tagalog pa, akala ko tuluyan ng nakakalimutan. Yun pala, hindi. Thank you, ma'am, sa incentives, ma'am. Ako magsuka ni ron ng akong motor. Thank you kayo. By the way, mga kaigsunan, until now, si Brother Libby Clavis, dili pa nato ikauban kay going on pa ang ilahang crusade sa barangay Mabuli. So, di aron ako dire. Kauban ako si Brother Isaud Hito, si Brother John Michael Cinco, uban sa iyang pinakagwapa nga asawa. Na nindot na nga kanana nga wa na kaylaing ilhon pa sa imong pananaw nga pinakagwapa asawa ra gyud. Okay, onya tuning ko ano basahon ni. Sir, maayong gabi among gipasalamatan, nagbuwag man among gipasalamatan ang kini nga programa nga mauni nakapabag-o sa kinabuhi sa akong papa o sa akong kuya. Di na gud in town sila mag-abot sa barangay, sir. Uwaw baya gid mi, pero salamat nga kini nga programa makabag-o di ay sa kinabuhi sa tao. Okay, ang tinuod na pagkasulti, ako lang dili ko ingon nga kig-alkondra, dili ni nga programa, kundi ang pulong sa Dios nga gidala ni ini nga programa, mo makapausab o makapabago diha sa kinabuhi sa tao. Busa wa gitay lain gyud. Kung gusto gid nato nga ma-change ang atong kinabuhi, mausab ang atong kinabuhi, wa gitay laing kadulan si Kristo, kay siya ra ang makatabang sa kabag-uhan kausaban sa atong mga kinabuhi. So thank you so much aning this is a living testimony sa ato nga mga listeners, no, nga naagi na nga bag-o sa ilang kinabuhi, pinaagis pulong sa Dios na ay nakapangalagad sila sa Dios, pinaagi dinhi sa ato nga programa atong gipasabot ang puno sa Dios dinhi sa kahanginan. Okay, sir, maayong udto.
extra naman lang ni ang akong load, mag-expire na ko, ako lang pangumusta o i-greet si Papa Pablo nga kanunay nagsunod aning inyong programa og si Lolo Bini. Lo, Merry Christmas diha lo, og salamat sa suporta gyud nimo panahon sa akong pag-eskwela kaniadto. Mobawi ra gyud ko no kay gikaluy-an nga nakahuman gyud ko og eskwela. Salamat sir. Okay, last text nga ako nga basahon. Okay. Sir, mo-greet ko og happy wedding sa akong pinalangga og buotan nga ig-agaw nga si Ruben iyang kasal karong adlaw Huwebes. Hope nga malipayon siya sa iyahang kaminyoon. Okay, daghang kayong salamat no sa inyong pagpaminaw. Okay, sa dili pa si Brother JM basig na ay iyang pangumustahon sa kanginan, wala. So sa dili pa ta mairog ato sahan, mas maay siguro Brother Disaw nga malili usa nimo dinha ang ato ang ang atong monitor aron mahibaw-an nato og diining dapitang lugar mga nasura nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Brother John og may gabi kanyong tanan mga kaigsunan og mga kaigilan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karon nga ginahimo nato nga live broadcast, doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers. Niyas Brother Joseph Kimno, mayong gabi usab diha kaninyo sir. Brother Isaog sa tanan nga naminaw og sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Niyasab si Brother Ronilo Itang, mayong gabi usab kaninyo Brother John, Brother Isaog og mga kaigsunan nga may gugmaon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless. Mayong gabi ini mo diha sa Saudi Arabia Brother Ronilo. Then niapods Brother James Laloses. Amen. Niapods Brother Joseph Kimno dan share na sir. God bless. Salamat sa imo nga pag-share sa ato nga program Brother Joseph Kimno. Then mga kaigsunan, last week ato nga na-review ang ato nga live, may reach out og 1,000 views nakapin sa ato nga live broadcast nya. Dako na kay na nga tabang, dako na kay na nga impact, no? Dako na kay nagnaabot nga mga dapit mga tao nga nakasunod og nagsubaybay natong programa throughout sa ato nga pag-share sa ato nga live broadcast. Okay, kining mga bahina wa kayo siguro niya ni matagaay og importansya, pero nakatabang gyud no kanang giingon sa Ginoo, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world. Kamo nakahimo niya na pinaagi sa inyong pag-share. Kay hunana akong pila ka buok inyong mga FB friends nga naa sa inyong cellphone, unya inyo nang mashiran, unya sila pod makahimos pag-share. Sa dili pa mobalik ang Ginoo, halos tanan makadungog ug makabati sa mensahe siyang pulong. Bisag ni anang bahina na lang sa ginagmay nga mga butang makatabang kaayo mo. Muna nga salamat sa mga na nag-share. Hope nga ang nasiran mo share pod. Okay, Brother Isaw? Mao na mga kaigsunan nga duyogi og tabangi mininyo sa paghimo sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan, pinagi nining social media ang inyong gihimo karon nga pagsubaybay, pagsunod og pag-share nining atong programa ato nga padayonon. Kay nag-review ko kagabi sa ato nga mga nangaging live na atay duha ka program nga mi-reach out na og 1,000 views kapin nya 160 plus ka mga shares. Siguro og ang shares mo reach out og kini ang 300 to 400 mga kaigsunan, mo reach out pod, mo increase pod ang kini ang mga views nato ni ana og kini ang mo dagan ang adto sa 3K, 2K to 5K nga views mga kaigsunan. Nya di man gid actually di kita makakita og on the spot nga daghan nga viewers sa ato nga live karon tungod kay Facebook account man ang atong gigamit. Mayon ta to og page kay mas daghan gyud ang capacity nga masulod nga makabyo nining ato nga program. Pero sige lang, kanang inyo nga while nga gabyo mo sa ato nga live, himua lang sab ninyo ang pag-share sa ato nga program
like and share mga kaigsunan, unya itagpod ninyo ang inyong mga kaila, mga suod nga higala aron sila sa mabulahan sa pulong sa Ginoo. So niapod si Dailin Tununing Abrisi mayong gabi nya diniyasab sa atong Pikas Monitor ato sab makita nga nakiguban kanato si brother Raymond Hilig, niapod si Sister Jeline Kuyuka watching from Dawis, Maya Danmantayan, niapod si Sister Jima Aproibo ni Cesario, niapod si Jivni Jerez Malati, niasab si Sister Aida Tirana, brother Jan Moses Rosalios Puyot, niasab si brother Jan Magdadaro, brother Sinyo Muñez Tequilio, brother Abner Dualio, Ina Guapa Boracho Utib, Grace Madhos Munchabes Ranesis, niapod si brother Jevin RCP. So sa pagkakaroon mo pa niya ato nakita nga mga kaigsunan o mga kaigalaan nga nagsubaybay, nagsunod sa ato nga programa alang sa pagpadayon ang panahon ako'y balik ang brother John dito. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Anto tamang higala sa ato nga paghatag og atensyon niining gi-text diri ni sa ako ning tan-awon ha. Okay, gi-text ni Brother Arthur gikan sa Leyte. So ato ning tagaan og atensyon kining iyang gi-text. Bradyon usa ko sa nagsunod sa inyong programa. Mag-ask ko kinsa may naadto na sa langit nga gikan dinhi sa kalibutan nga daw pulos ramani mga sulti-sulti sa mga tinuohan mauni ug mao kana. Salamat si Arthur ni sa Leyte. Okay, daghang kay salamat Brother Arthur. Mahinungdanon ka ining imong gipangutana. Ha, kay ako mismo kadungog magikutoon man wa may naadto may naanhi. Mo na ilahang mga rason ug katarungan. So mas maayo na nga imo ning gipasupot dinhi gi-text sa ato nga programa aron ato sad ning mapasabot sa kahininginan nga pinaagi lang sa usa nimo ka text pila na ka buok mga tao atong nasultihan sa kamahinungdanon sa pulong sa Dios. Akong balikan na Brother John, usa kos nagsunod sa inyong programa. Mag-ask ko kinsa may naadto na sa langit nga gikan dinhi sa kalibutan nga daw pulos ramani mga sulti-sulti sa mga tinuuhan mauni ug mao kana. Salamat si Arthur ni sa Leyte. Daghang kaayong salamat Brother Arthur, no? Salamat ani kay pinaagi nining imong gi-text. Daghan ang mga taong naminaw karon busa kining imong text diri mao nimo tapos sa atong oras karon ining gabi una nga niya ta dinhi magtuyok-tuyok ra sa paghisgot ni ining bahina. Well, kinsa man ang matud pa nimo dinhi nga kining naadto na sa langit nga gikan dinhi sa kalibutan. So mo ni ato karon nga pagasaluhan karong gabi una. Ang tinuod Brother Arthur sa gikaingonan namo nga kini nga programa based on the Bible ni siya. Sa laktod pagasulti dili namo ikauwaw ni bisan kinsang mga profesional unsa may profession unsa may posisyon nga nagunitan sa tawo ning kalibutan dili namo ikauwaw ni nga programa ug ang mga butang nga among gisulti dinhi tungod kay nagbase magudta sa Biblia. Ngani kung atong basahon ang ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 nag-ingon tungod kay wala may propesya pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunuan na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Muna nga kami diri mibati imi og dako nga garbo dili sa among kaugalingon kun dili sa pulong sa Dios kay sa atong gibasa dinhi based on the Bible man ta ang gipangsulti sa mga balaang mga tao gimando kana sa balaang Espiritu Santo meaning nga ang mga pulong nga inyong ginapamatian lunsay og lunlon nga gitawag og spiritual words, espirituhanon nga mga pulong kay ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga sila minanduan sa Espiritu Santo. Well, bahinian ng kinsa may dinhis kalibutan nga naadto sa langit
kay lagi kining tanan matud pa sulti-sulti ra man is mga tinhuan mauni mauna mauto. So subaybayan nimo Brother Arthur uban sa tanang naminaw karon. Kung atong tan-aw dinhi sa sa Juan 3:16 ug 17 gisulti. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Kanindara tanaw gyud. Gihigugma sa Dios ang kalibutan, ang buot ipasabot ang katawhan. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing walay katapusan. Kung imong hapitan sa terminong gigamit nga mga punto sa English nagingon, and whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Ang kinabuhi nga atong gikinabuhi karon usa kini ka kinabuhi nga kun imong basahon ang Hub 14 gipanginsama ni sa bulak nga malaya ra siya malaos gisamas anino nga mawala ra og dili magdayon. Ang kinabuhi nato dili ni magdayon, dunay utlanan, dunay kinutuban, pero dunay paglaom nga gihatag ang Dios. Ngano man, and whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Kinsa man ang makahatag sa kinabuhi nga walay katapusan, walay lain na si Ginoong Hesus lamang. Busad diha kang Kristo makalaom ang tao nga maluwas, dili kay anha kamulaom sa imong tinuhuan, imong relihiyon, kay way relihiyon nga makaluwas ug manluluwas kundili si Kristo lamang. Kung ato pang basahon ang Juan 3:17 nagingon, kay gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan ang iyang anak, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman kundili aron sa pagluwas hinuon sa kalibutan. Busa si Kristo gikan sa langit, Brother Arthur, ming-anhin niining kalibutan, dili aron ang katawhan iyang silutan kundili iyang luwason. Mauning gihisgutan sa Mateo kapitulo 1 versikulo 21 nagingon, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. So ingon ni ana ang punto, karon hinumdumi nga si Kristo gikan dito sa langit gipadala sa amahan dinhi sa kalibutan. Ang tuyo ug tumong mao aron ang tao maluwas gikan sa kaulipnan sa sala ug gisulti, and whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Dinha sa Kalbaryo sa cross, no? Katong gitawag og bukid sa Golgota, kining Golgota usa kini ka pinulungan nga Griego nga kun imong hubaron sa atong pinulungan bukid sa Calavera. Din didto sa Kalbaryo sa cross mituaw si Ginoong Hesus, amahan ko, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ug ang amahan wala magdinalo sa hangyo sa iyang anak, nga pasayloon ang katawhan sa kalibutan, busa gihatag sa amahan ang pasaylo sa atong mga sala, pinaagis paghangyo sa anak. Sa laktod pagkasulti, diha sa anak sa Dios kita makabaton og paglaom og sa Tagalog pa utang na loob nga sa iyang pagpanginlaba ngadto sa amahan nga pasayloon ta, gihatag sa amahan ang kapasayloan sa atong mga sala. Mao na nga dito sa cross misinggit si Hesus nga nagingon, consumatum est, ili lama sabachthani. Kining mga pulong sa pag-agulo mo'y migula sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. So namatay siya ug unya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ug unya sa dayon niyang saka ngadto sa langit, nagbilin siya og saad. So dinhi na, Brother Arthur, matuldukan gyud ang imong pangutana, kinsa may dinhi sa kalibutan nganing adto sa langit. Kay kining tanan pulos man lang kada ni sulti-sultis mga tinuhaan, mao kini mao kana mao kadto. Kung imong basahon ang Juan 14:1 ngadto 3, si Ginoong Hesus nagsulti siya, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing.
sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan duna ditoy daghang mga puloy-anan. Kun dili pa mo ingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo, nga kun makaadto na ako og makaandam og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab. Tandaan ha, muanhi ako pag-usab. Kanang pulong muanhi ko pag-usab nagpasabot nga dinhi na siya kay siya gikan didto sa langit, gipadala sa iyang amahan dinhi sa kalibutan. Niingon siya, sa balay sa akong amahan dunad tidtoy daghang mga puloy-anan. Kung dili pa mo ingon baunta ako kaninyo, nga moadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam ug lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab. Meaning dinhi na siya kay muanhi na ako pag-usab, muanhi ako pag-usab. Umatod pa niya, ug unya pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Tandaan nato kana nga si Kristo muanhi. So kinsa may dinhi sa kalibutan nga ning adto didto, walay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Unya sa dihang nakapamulong na siya nga matod pa niya, sa balay sa akong amahan duna ditoy daghang mga puloy-anan, kung dili pa mo adto ko aron pag-andam ug lunaalang ninyo, nga kun makaadto na ako makaandam ug lunaalang ninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Ug unya mga kaigsunan, ingon niini ang sunod pa nga mga senaryo dinhi sa imong mabasa sa Buhat kapitulo 1, sa Buhat kapitulo 1 versikulo 9 hanggang kanini ang 11, ingon niini ang gisulti. Og sa nakasulti na siya niini, samtang na nagtan-aw sila, na isa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Tanawa ang pulong gibayaw but ipasabot giisa siya sa mga panganod hawa sa ilang mga mata. Unya nagingon ang Diyos, ug samtang na nagtutok pa sila sa langit, nagpaingon siya sa itaas. Tanawa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi, ug miingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong na nagtindog man kamo dinhi ug na nagtutok sa langit? Kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. So ang pangutana mo, Brother Richard, kinsa may dinhi ning adto? Si Kristo ang dinhi unya ning adto sa langit, mubalik unya siya, kuhaon niya ang mga matarong ug iyang dad-on diha sa langit ng puloy-anan. Busan natuldukan na, Brother Richard, ang imong pangutana, kinsa ang dinhi sa kalibutan nga nagsulti nga ang kinsay dinhi sa kalibutan nga naadto sa langit, kay lagi kining tanan pulo sa mga sulti-sulti sa mga tinuhuan. Pero kining inyong nadungog ug nabati, dili kini sulti-sulti lamang, kundili mga kamatuoran pinasikad sa balaang kasulatan nga atong ginabasa. Ingon nga ang pulong sa Dios dinhi buhi, unya putli, matarong ug maayo, ug ang mga pulong dinhi nga nahisulat, mga pulong gikan sa mga balaang tao sa Dios nga sila na nagpanulti nga minanduan sa balaang Espiritu Santo. Karon nagsulti man nga si Kristo mobalik. Kining Hesus matud pa sa Lucas 1:9-11, gipamatud-an sa manlulunda nga nagingon, mga taong Galileanhon, nganong nagtutok man kamo padulong sa itaas? Kini Jesus nga gikuha gikan kaninyo, mubalik ra unya sa sama sa iyang nakita. Sa laktod pagkasulti mga kaigsunan, sa pagbalik ni Kristo dili malimod, dili matago-tago, kay nganuman mubalik man siya. Lahi sa mga pamatuod sa uban nga mo predict sila nga si Kristo mubalik anang tuiga, anang pitsaha, unya kay wa man matuman ang ilang prediction, kay lagi nag-agad raman dito sa taas. Unya dayon niingon,
ang pagbalik ni Kristo nahitabo na pero nimbalik sa hilom nga wa lang mamatikdi. Nganuman aron ba matabon-tabunan ang dakong bakak ug kauwaw nga ilang gihimo. Pero dili na pwede nga sa hilom ug di mamatikdan sa iyahang pagbalik kay kun atong basahon ang 1:7 nag-ingon man nga sa pagbalik ni Kristo makita siya sa tanang mga mata. Busa dili mahitabo nga ang pagbalik ni Kristo isulti-sulti o idungog-dungog kay makita man sa tanang mga mata, meaning masaksihan sa tanan. Karon ang punto lamang mao nga sa iyang pagbalik wala gi specific date kung kanus-a siya mo balik. Nag-ingon sa Mateo 24:44, busa ka mo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Ang gikinahanglan ra gyud nato ang pagpangandam kay si Kristo moabot sa takna nga wa gid ta maghuna-huna. Kung imong basahon sa pagkasulat sa Ingles sa ikaduhang Pedro 3:10 nagingon, the day of the Lord is like a thief in the night. Ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan sa kagabhion. Ang kawatan mangawat na dili gina magpahibalos tagbalay. Mausad ni ang pagbalik ni Kristo. Walay usang nahibalo og nasayod sa iyang pagbalik, pero ang gisulti dinhi busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Higala sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo kami magaingon nga himoa ang pagpangandam kaysa dili madugay mobalik si Ginoong Hesus nga wala nato damha. Karon sa iyang pagbalik unsa may paghulagway dinhi sa Biblia sa iya na unya nga pagbalik, kinahanglang mahibaw ta ug unsay sitwasyon sa iyang pagbalik aron dili nata sulti-sultian og mga bakak sa atong mga labaw. Nga si Kristo mobalik anang tuiga, unya pag-abot anang tuiga sa bulan og pitsa, wa ning abot lain na pong bakak ang gihimo nimbalik na oy pero wa lang mamatikdi sa hilom ra. So maayo na nga mahibaw kita sa sitwasyon sa iyang pagbalik aron ta dili na malimbungan sa mga maglilimbong nga mga pangulo sa simbahan. Kung atong basahon din ni Mateo 25:31 hangtod 34 ingon niini ang paghulagway sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Og inig-abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manlulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Tanaw ha, sa pagbalik ni Ginoong Hesus dili siya mag-inusara ni ining kalibutan kundi uban ang tanang mga manlulunda. Unya siya magalingkod diha sa iyang mahimayaon nga trono. Unya kun atong basaos 32, og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Dini gisulti dinhi pagatapukon ang tanang kanasuran. So dili kay anhilan siya sa Pilipinas, adto lang sa Amerika or sa Japan, kundi tibuok kalibutan, worldwide ang pagbalik sa atong Ginoo, iyang pagatapukon ang tanan ug ang sitwasyon dinhi gipanginsama lamang sa karniro ug kanding, but ipasabot matarong ug dautan. Busa sa pagbalik ni Kristo, dili kay mga relihiyon makita nimo nga labendaghan na ron, pero sa pagbalik ni Kristo duha ra gyud ka pundok ang tao, gipasabot ra karniro ug kanding, but pasabot matarong ug dautan. Ug unya kung imong basahon sa 33, ug ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding sa iyahang wala. So niya na makita nimo matarong ug dautan, karniro ug kanding. Unya nag-ingon ang 34, ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So pagkatahom ug pagkanindot gyud nga usa unya ka sa makadungog ug makabati sa tingog sa atong manluluwas nga si Ginoong Hesus nga magaingon nimo ug nako natong tanan, magaingon umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan.
Pero ang gisulti sumalas Mateo 24:44, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Karon, kung saon man nato pagsiguro nga si Kristo mao na gyud nang nimbalik, una sa atong gibasa, ang tao mabahin sa duha, karnirog kanding, matarong og dautan. Og siya magalingkod sa mahimayaong trono uban sa tanang mga manulunda sa langit. Ug usa pa sa atong masiguro aron dili ta mauto-uto sa atong mga pangulo nga si Kristo humana nimbalik o si Kristo mobalik anang tuiga, kay ingon ini ang gipasabot sa Biblia. Juan kapitulo 5 versikulo 28 ug 29 nagingon, ayaw kamo kay bulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong. Timani ha, ang tanan nga naa sa mga lubong. Kinsa man ang naas mga lubong? Ay aba siyempre ang mga patay. Ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi og ang nagpangbuhat og dautan managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. So dinhi imong makita kung giunsa paghulagway sa Biblia sa pagbalik na unya ni Kristo. Kung ikaw nagasusi sa balaang kasulatan, walay ni bisan kinsang taong makahimo sa paglimbong nimo may tungod sa pagbalik ni Kristo. Kay sa pagbalik ni Kristo ang mga patay, mga banhaw diha sa ilang mga lunganan. Atong tugutan apan dili na tuuyunan nga si Kristo nahitabo na ang iyang pagbalik pero sa hilom ug wa mamatikdi. So giunsa man pagpamangon sa mga patay, matarong og dautan diha sa ilang mga lunganan. Mga kaigsunan, mag-amping mo, gihunahuna ninyo, gituhuan nyo kanang inyong relihiyon, mo na hinagdas kamaturan, mo na nagsultis tinuod, timan egay doon niya, nga ang mga tao nga inyong napatuo sa bakag, manubag unya mo ni ana sa adlaw sa katapusan. Kay kung tinuod man nga si Kristo na anhina, kinsa mang mga pataya ang nanggula diha sa ilang mga lubnganan. Og si kinsa man ang gidala didto sa langit ng pulianan kay si Kristo mo anhuman aron sa pagkuha, kining mga butanga mga kaigsunan inyong pamalandungon gayon. Dugang pa, sumala sa naunang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon. Nagpasabot nga ang mga patay gikan sa paglubong nila wa mairog ug wa mabalhin sa ilang gilubngan kay sa pagbalik ni Kristo mamangon sila diha sa ilang mga lubnganan. Lahi sa paghuna-huna ug pagtuo sa uban, pamisahan nila misa rekim o unsa diha nga mga pagpamisa aron matabangan ang kalag ni dipuntog ni dipunta di pantuwa didto sa diin ng lugar kinto limbo o kaha sa purgatorio unsa ng mga lugar. Pero sa Biblia, ang mga patay naa sa ilang mga lubnganan, pagbalik ni Kristo, mga banhaw sila. Akong balikan noon, Tesalonica 4:16, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Brother Richard, kinsa may dinhis kalibutan nganing adtos langit? Kay kining tanan sugid-sugid naman sa mga tinuhuan, kinsa si Kristo mo'y naghatag og katagbawan, mo'y naghatag og tubag sa mga pangutana nga naa sa kalamhan sa matag usa. O gunya, kung imong basahon ang nangamatay mga banhaw. Kung moingon na imo ako Kristo ko, pero mga patay wa mabanhaw. Nga moingon nga himbalik na si Kristo unya wa ang mga patay mabanhaw. Mga mini kana gyud nga mga pagpamatuod. Kung imong basahon, sumala sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 7. Matud pa nga sa pagbalik ni Kristo naa siya ibabaw sa mga panganod ug makita siya sa tanang mga mata. Ikaw ako dili na unya kasultian, dili na unya kasuginlan nga naa na si Ginoong Hesus ni abot na nimbalik na kay makita siya ug masaksihan sa tanang mga mata. Mabuhay ka higala, mabuhay ka Brother Richard, uban sa tanang naminaw karon ang mga pulong nga inyong gipamatian, mga pulong sa kamaturan. Panahon na ug higayon na nga ikaw ug ako muduol diha sa pagpangalagad sa Ginoo kay hapit na ang pagbalik ni Kristo. Well, si Brother GM
maghatag og dugang pagpatin-aw ni mga bahina dayon na si Brother Isaw magbasa pa niya sa diri sa mga kuan diri sa mga viewers unya si Brother GM maghatag og dugang pagpatin-aw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother GM, Daghang salamat Brother John. May gabi ka natong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. May gabi usab sa atong igsuon nga nagpadangat sa iyang mensahe no mahitungod og kinsa kuno mga nakaadto na no sa langit nga dirigikan sa kalibutan. Inyong nadungog mga kaigalaan ug mga kaigsuonan gikan kang Brother John mga kamatuoran nga gikan sa balaang kasulatan. Atong hinumduman kanunay mga igsuon nga walay lain kamatuoran magtudlo kanato kundi kining balaang kasulatan. Gani ang Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Mana mga igsuon walay lain makatubag kundi ang balaang kasulatan lamang. Sama sa gisulti ni Brother John mga igsuon walay lain nga nakaadto na no kay lahi ng pag-adto ug lahi po ng gilalin nga naa sa balaang kasulatan mga igsuon. Atong nadungog ganina nga si Jesucristo gipanganak dinhi sa kalibutan no gihatag bugtong anak gihatag dinhi sa kalibutan aron nga kita mahatag libre nga kaluwasan. Unya sa diha mga igsuon sa diha nga siya na namatay niadto siya sa langit apan sa wala ba siya miadto sa langit daghan kay siya gipangsaad o daghan kay siya gipangwalihan nga mga katawhan. Gani mga kaigalaan ug mga kaigsuonan kung atong sublion pag-usab ang iyang mga saad nga gihatag perti yung nginduta nga gibasa ganina dinhi sa Juan 14:1 hangtod sa 3 nag-ingon siya kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako sa balay sa akong amahan ana ay daghang puy-anan kung dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Diri siya gigikan siya sa langit mga igsuon ninaog sa yuta aron sa pagluwas sa mga katawhan unya nibalik usab siya sa langit aron sa pag-andam og luna alang kanatong tanan. Unya sa 3 nag-ingon og sa mahiadton akog makaandam na akog luna alang kaninyo muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga diin gani ako ato usab kamo. Atong hinumduman kanunay mga kaigsuonan nga wala joy lain ang nakaadto sa langit kundi si Jesucristo lamang. Kay kanang word nga gilalin mga igsuon lahi na siya nga meaning no kay si Kristo mo'y nagkuha ana niana nga tawhana. Gani mga igsuon kung atong tan-awon ang mga kasaysayan dinha sa ato ang science no ang permirong tao nga nakatungtong og moon no radius buwan kutob si Neil Armstrong nakasakay sa Apollo 11 nga spacecraft nga ilang gigamit pero dira ra kutob sa moon mga igsoon wa julain kundi si Kristo nga nakaadto jud sa langit nong puloy-anan mga kagalaan og mga kaigsuonan. Atong hinumduman pod kanunay mga igsoon nga ang walay laing Yahweh nga makatungtong tanianang langit kundi si Kristo. Gani mga igsoon aduna tay prueba mga kagalaan og mga kaigsuonan nga naay tawo nga gilalin padulong dito sa langit gikuha sa Ginoo. Dinhi sa Hebreano 11:5 nag-ingon dinhi mga igsoon tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagamtam sa kamatayon. So gikuha siya sa Ginoo mga igsoon gilalin siya sa atong Ginoo padulong sa langit. Unya nag-ingon dinhi og siya wala wala hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Tanaw igsoon gikuha siya. Unya sa wala pa siya kuha siya gipanghimot himatud-an nga nakapahimuot sa Dios. Mao na mga igsuon nga walay lain Yahweh sa atong kaluwasan makatungtong ta dinha sa langit kundi pinaagi lamang sa atong Ginoo na si Jesucristo. Gani mga igsoon dinhi sa Juan 14:6 nag-ingon siya si Jesus mitubag kaniya ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Mao na ang atong hinumduman mga igsoon walay lain nga gikan dinhi sa yuta nga nakaadto sa langit kundi si Kristo lamang. Naa siya mga tao nga gipanglalin unya napud siya mga tao nga iyang pagakuhaon unya sa iya ikaduhang pagbalik aron papuy-on didto sa langit ng puloy-anan. Mao na nga atong hinumduman kanunay mga igsuon
Dunay daghang mga bakak dinhi ni kuyanap sa kalibutan nga ang mga tao huna-hunas mga katawhan nga inigkamatay sa tao moadto din sa langit, ang uban moadto sa impierno, ang uban usab moadto sa lain nga kalibutan. Apan ang balaang kasulatan wala nagsulti niana mga igsuon kay inigbalik pa sa atong Ginoo kuhaon ang mga katawhan. Unya ang nangamatay nga dinha kang Kristo mao toy pagabanhawon sa pag-una kay papuy-on didto sa langit ng puloy-anan. Unya ato pong timan-an mga igsuon kay daghan kay ni kuyanap karon nga mga bakak nga matod pa nila si Kristo to adidto to adiri na adiri to adidto mao nay mga bakak mga igsuon apan natong hinumduman dinhas pinadayag Ono City nga ang tanang mata makakita sa iyang ikaduhang pagbalik dinhi sa kalibutan mga igsuon. Mao na nga giingon dinha sa Mateo 22:29 lang nga sayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan ni sa gahom sa Ginoo. Mao na mga kagilaan og mga kaigsuonan nga atong hinumduman kanunay nga walay lain yawi sa atong kaluwasan makatungtong tanian ang langit ng puloy-anan pinaagi lamang kang Hesukristo. Mao na nga atong timan-an kanunay mga kagilaan og mga kagilaan mga kaigsuonan nga niining higayuna no naadjud sa atoa ang pagpili kung mupili bata dinha sa kabubuton sa Ginoo or dinha sa kabubuton sa tao. Mao na mga kagilaan og mga kaigsunan nga walay lain yawi og walay lain nga mukuha nato padulong sa langit kundili si Kristo lamang. Mintras may kinabuhi ta mga igsuon, mga lagad ta aron sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo, mahimo tang angayan dinha sa iyang atubangan ug makapuyo ta dinha sa langit ng puloy-anan. Alang pa sa dugang pagpasabot nining mga bahina, ihatag ko kamo kang Brother Isaw. Brother Isaw? Okay, salamat Brother GM nya ato sa pasalamatan na atong higala sa pagpadangat sa mao nga pangutana. O nya ato sa ninga basahon na napuno nga mensahe mga kaigsunan niya si Brother Joseph Kimno naman mi Jesus akong mga banay ug mga igagaw sir kada sugod sa atong programa ako gyud dayon nga i-share ngadto kanila ato nga program. Indot na Brother Joseph that a part of your missionary. Sab si Brother Noni Boy Antipala mayong gabi na usab sa inyong tanan mga igsoon. Sab si Brother Joseph aron makatabang usab ta sa pagpahat sa mensahe sa Dios bisan ingon ani lang nga paagi sa kanunay nga pag-share. Ani apod si Sister Lilita Espinosa mayong gabi kay John. Ani sab Okay, sis Let, kumusta mo diha tanan diha sa asabatanan inyo sa Burak ba na? Naval? Maayong gabi is niya diha sa Starlita. niya say contribution si Brother Joseph sa imong pangutana igsoon tinuod wala pagyoy tawo nga gikan dinis kalibutan miadto sa langit pero murag diskumpiyado kayo ka igsoon sa imong pagtuo kay mga istorya lang ang imong mga dabatian. Apan kung arita magsusi sa Biblia o kung pulong sa Dios, walay duha-duha igsoon unya sa pagbalik sa atong Ginoo, ang mga patay iyang pagabanhawon ug kadtong nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon ug kitang mga buhi pa nga maabtan pagasakwagon dalhon padulong sa langit kanang sakwagon ni kanang sakwagon ni Kristo igsoon ang iyanang mga katawhan dinhi sa kalibutan sumala sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 mahitabo gyud kana igsuon kay ang Dios matinud-anon kayo wala siya magtiaw-tiaw niya nang iyang gisulti o gipamulong igsuon gisaad na kana niyang daan kaniadto pa og mahitabo gayud kana kay miingon si Pablo masaligon sa hingpit nga ang Dios arang makatuman sa iyang gisaad. Roma kapitulo 4 bersikulo 21. Mao kana igsoon. Salamat sa pagbasa Brother Isaw. God bless sa tanan. Okay, salamat sa Brother Joseph sa imong contribution. Giyon sa ganito paghanay Brother John ang pangutana sa ato nga texter. Ang iyang ang iyang pangutana God nga kinsa nagkuno dinhi sa kalibutan nga niadto sa langit kay kining tanan pulos na magunos kultis tinhuan mga tinhuan mao kini mao kana mao kadto. Okay, salamat Brother John nya ato sab nga pasalamatan ang atong higala sa pagpadangat sa mao nga pangutana. Actually mga kaigsunan
kamo dinha nga nagapaminaw nasayod man gyud mo nga ngato nga programa based on the Bible ni. Kana sab inyong madunggan sa mga tao nga doon na po'y mga pagtulunan nagkalinlain nga pagtuo niya musulti mahitog maghisgot mahitungod sa langit. Doon na sab na sila gibasihan. Nagbase sab na sila sa mga butang nga nasulat sa Biblia. Unya ang pangutana mga kaigsunan maghisgot bahin niini og kinsa man ang nakangadto sa langit mga kaigsunan. So kung ato nga lantawon og susiyon ang klaro gid nga pahayag sa Biblia, walay si bisan kinsa nga nakaadto sa langit gawas kang Kristo og niadtong mga tawo nga gipanglalin sa Dios paingon sa langit mga kaigsunan. Ang Biblia nagisgot buhat kapitulo 1 bersikulo 9 ug 10 kung ato nang alantawon dinha ang mga kaigsunan panahon sa pagkayab ni Kristo paingon sa langit dunay mga tao nga nakasaksi samtang siya gisapwang sa panganod paingon sa langit mga kaigsunan samtang si Kristo misaka paingon sa langit. Ngani kung ato nga alantawon ng istorya dunay duha sab ka mga taong nagbistig maputi nga mibutho ngadto sa mga tawo nga nakasaksi sa pagsaka ni Kristo paingon sa langit. Ngani ko atong tan-aw no buhat kapitulo 1 bersikulo 9 ug 10 kung ato ni bersikulo 10 ug 11 ingon ani ang gisgutan ug samtang na nagtutok pa sila sa langit sa nagpaingon siya sa itaas kanang pulong sa nagpaingon siya sa itaas referado na ngadto kang Kristo. Tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Kung ato ning basahon sa kini ang mayong balita Biblia mga kaigsunan, ang gisgutan didto mga manulunda or anghel. Ngan kung atong padayon ang 11 nagingon og mingon kanila mga taong Galileanhon nganong nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit. Kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit mobalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. So kung imong nalantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaigalaan, ang manulunda nagpamatuod ngadto sa mga tao nga nakasaksi kang Kristo samtang siya paingon saka sa langit nga nagsulti ang mga manulunda ngadto sa mga saksi nga kining si Kristo o kining Jesus nga misaka paingon sa langit mobalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Ngabot pasabot og nagkahulugan kung sa unsa nga paagi si Kristo misaka paingon sa langit mausab nga paagi sa iya nga pagbalik mga kaigsunan dunay mga tao nga makasaksi mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susiyon walay lain nga tao or walay lain nga gikan dinhi sa kalibutan nga nakangadto sa langit kundi si Ginoong Hesukristo lamang mga kaigsunan og mga kaiglaan. Karon unsa may mga katibayan or lig-on konkretong ebidensya aron kitang tanan motuo nga ang langit tinuod, aron kitang tanan motuo nga ang gitudlo o gisulti sa balaan nga kasulatan tinuod mga kaigsunan og mga kaigaran. Well nga nita sa latest nga mga pagpanghitabo mga kaigsunan, kining mga gera, kagubot, kamatay, kagutom, linog og guban pa nga mga kalisdanan og pangpanghitabo sa kalibutan alang sa kaysayuran sa kadaghanan mga kaigsunan og mga kaiglan, kining tanan giisgutan og gipasidaan gitagna ng daan sa balaan nga kasulatan. Kining mga pagpanghitabo sa ato nga kalibutan mao ni ang lig-on og konkreto nga ebidensya nga ang nasulat sa Biblia, ang nasulat og gisulti sa balaan nga kasulatan tinuod mga kahigalaan og mga kaigsunan. Sama bitaw niini panahon nga si Kristo nagpakataw niining kalibutana, panahon nga ang mga tinun-an ni Kristo nakig-uban pa kaniya, panahon nga si Kristo nagpasidaan sa mga tinun-an nga ang kalibutan pagatapuson og pagahukman, ang mga tinun-an miduol kang Kristo og nangutana kung unsay mga ilanan og timaan kung kanus pagatapuson ang kalibutan. Ngani kung ato nga lantawon og susiyon ang nasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 3
hanggang 8 mga kaigsunan, ingon ani ang conversation or ang kinang pakigpulong sa mga tinun-an ni Kristo ngadto kang Kristo. Samtang na naglingkod si Kristo ngadto sa mga bungtod sa olibo, ang mga tinun-an miduol kang Kristo og nangutana kaniya nga nagingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo og unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi og sa pagkatapos sa kapanahonan. So kung imong lantawon dunay tulo ka mga punto nga gisgutan sa pangutanas mga tinun-an ni Kristo nga naghisgot ang mga tinun-an unsa ang hilanan sa pag-anhi ni Kristo og pagkatapos sa kapanahonan mga kaigsunan og mga kiglaan og kanus ang mahitabo. Ngan kung aton tanong nagingon og ningon, magbantay kamo nga walay magapaysalaag kaninyo kay daghan unya ang motunha dinala ang akong ngalan nga managingon, ako mao ang Kristo og daghan ang ilang paysalaagon. Sa inyong lantaw og pamati karon mga kaigsunan og makiglan, ang gisulti ni Kristo ang nasulat sa balaan nga kasulatan nga dunay mobuto nga magpaila nga ako mo'y Kristo. Sa inyong tan-aw nahitabo wala. Nahitabo sa daghan ng mga higayon og katuigan, daghang mga tao nga nagpaila nga sila ang anak sa Dios, sila ang Kristo mga kaigsunan og makiglaan. Ngan kung ato pang padayonon nagingon, og makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog may tungod sa gubat. Sa inyong tan-aw, ang gisulti og nasulat sa balaan nga kasulatan nahitabo na wala pa. Nahitabo na ngani ang latest ron nga mga news ato kini mangyod ang China og ang kini ang Pilipinas nga dunay dungog-dungog nga maggubat mga kaigsunan tungod sa pag-ilog sa mga teritoryo. Nang kung imo paging padayono nagingon, pagbantay kamo nga dili kamo makayawan kay kinahanglan gayud kini nga nahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan kay managgubat ang nasod batok sa nasod, kanang pulong gubat nasod batok sa nasod. Litis nga pagpangitabo ang Israel og ang Hamas mga kaigsunan Gaza ngan kung ato pang badayonon og ang gingharian batok sa gingharian og mahitabo ang mga gutom og mga linog og sa nagkalain-laing mga dapit kanang English gutang linog. Imo man gid nga masaksihan sa atong panahon ron. Sa 8 nagingon, kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Kining mga butanga mga kaigsunan nga gihisgutan sa balaan nga kasulatan nagpanghitabo na kini nga tanan og ang mga pagpanghitabo sa atong kalibutan mao ni ang lig-on og konkreto nga ebidensya nga ang gisulat og nasulat sa balaan nga kasulatan tinuod mga kaigsunan og mga kaigalan. Well, balik ta sa pangutana mga kaigsunan, nahitungod nining langit kay gitudlo og gipasabot mana sa balaan nga kasulatan ato ning tuuhan mga kaigsunan nga tinuod kini og sa pangutana nga si kinsa ang nakangadto sa langit, walay lain nga nakangadto sa langit gikan dinhi sa kalibutan kundi si Kristo lamang mga kaigsunan og makiglan. Kung mangutana mo og unsay rason nganong si Kristo misaka pa ngadto sa langit, sultian na lang mo namo bisan wa mo mangutana nga si Kristo misaka didto sa langit mga kaigsunan dili aron nga mapauli sa didto alang siyang kaugalingon kundi misaka siya sa langit aron nimo og nako kanatong tanan sa pag-andam og puloy-anan luna alang natong tanan mga kaigsunan og makiglan. Kay matud pas gisulti ni Kristo Juan kapitulo 14 versikulo 3 mga kaigsunan og makiglan, si Kristo mingon aron og haing gani ako ato usab kamo. But remember mga kaigsunan og makiglaan, walay si bisan kinsa nga tawo nga makasulod sa gingharian sa langit gawas kon siya dunay Kristo nga gialagaran sumala sa gisulti sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Well, wala naman tayo igong panahon sa dili tayong tapos sa atong programa niya ang atong closing song may man ang atong closing prayer. Nangingala magampo kita among mahigugmaon og dalangpanan nga Dios na ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa igdulungog sa nagalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguto nga ang tanang mga nagapaminaw imong panalanginan nga magdalaon ta kinig panalangin sa ilang mga kalag
Salamat o Dios nga ikaw magapatalinghog sa amo pagampo pagadawato namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kanginan Buddy Saudito, Brother John Michael Cinco, uban sa iyang pinakagwapang asawa, Sister Chin